Anyalaki din! Awan pa'y pasahero met aldawin. Makapaturog ti kastoy. Awan pa'y maggawin pasaheros mo, padak. Ay, nakapoy tagpasada ita niya. Anya ti paglugan ng tricycle? Ay, sus. Ay, aglugan ni Manang Bebang. Sikan ti mangitulog. Sikan na. Sikan. Kahit mo ti pasaheros, uday tan ni. Ay, iso tinakapila na eh. Nay, iso. Nakman ito to. Kat musika. Nay, apay asandak akayat nga itulod. Kayat yu ta edarong kayaw. Oy, Jerry, nagbuntog mo lang una yan ti panagmaneho. Kasla saan ka anangan? Partakan mo't atanay, maladaw akong ijay atendarak abunya. Ay na. Pasang at na iti kalsada. Kat no nagtagsen ka. Agreklamo ka? Ha? Ije sa balil ako man din nagluganam. Saan ka ngagsaong itikasta? The customer is always right. Kaya't mau, tay darong ka, ha? Ay, 40 ti pasahim. Anya? Ay, sus! Nagnginamatan. Kanukin sila ang timinimong. Asidaglaang ma, dito'y nangitulod ang kanya. Ay, uray man pa'y asidag. Tain ako paramit amin day tatugaw ti tricycle ko. Double body kamit ngamin. Ay, di mo ibagati kasta. Di nakuyawag. Ay, uyawan kaya mat. Talaga mat a double body ka. Oh, at ti pasahig. 15. Ay, kurang aday ta. 40 titad mo kanya. Lugi ak Di mo ammo aya a PWD No, PWD. Ni, kasano mo ta nagbalin ka a PWD ngay manang? Di mo to mo ila maawatan no ibagak. Saan ka matapilay? Wano tulang? Kumpleto ka matitipanag kita. Siyak ti makunkuna person without diet. Nawatam? Nawatam? Nagbit mo nga intulod ni Bebang. Saan ka man ngagkatawa? Sika ko bakit tinangitulod kan ko, ana? Kat mo agururay kay ti buena mano a pasaheros mo. Ay na, nabanogak lang arudan anang itulod kan ko, ana. Inapanakpay, nalugi akpay. Anya? Kasano ko maanalogi ka ko ram? Agasam man, nagkid daw iti discount. Gaputa may sakano a PWD. PWD day dyan nakalukluk mag. Wen, kuna na, person without diet ka no, iso a PWD. Ay, mabalintikas ta ita panawinay. Jakton kayat nga itulod na ya PWD. Uray anya pa'y ti mapaspasamak. Talaga saanan. Ni, nagadumagayam ti tao dito'y bunyag. Bunyag? Anak ngaming tibak nang di agpabunyag. Ay na, nagadot isagana da. Makitkitan di buo alityon, iditan nga tilamisaan. Ay na, nagdakulan alitsyon da ita. Ang imbitado ka kadimot lang. Masapol ay ang imbitado ka. Siyak ngamin, imbitado akmare. Ay na, adula amin. Kalugaran tayo mo day tagpabunyag. Malak, umunag takit din. Tamang rugin ti panangan. Urayin nakmat abebang. Makan mo ka di amin dito inalam amakan, bebang? Apay kumaasaan, mabisinak. Sa anak anangan iti pamigat. Ngamen, iris-reservak iti daytoy nga okasyon. Uray, ata naglukmag kamot latta. Saan ka man asuman na udita?
agtugaw tantamantan. Mabit lang tamapanak pa'y mga la iti salad akanak. Ay kat iyalaan nak mga ruden ay iti fried chicken. Anya? Kurang mo pa di tamakan nga inalam? Kat no saanan amalagto ti kabalyo day takanam. Iyalaan nak iti 5 a piraso a fried chicken Alaing kan. Nagadumatan? Pangal daw na. No nagplete ko may iti 40 pesos ni Manang Bebang. At ako mapangal daw ko. Malagip kong adda ka na magpabunyag dito lugar tayo kay. Ikat na isudya na panan ni Manang Bebang a PWD. Hindi ka mapantamot na. Huh? Di ka lang mabain. Apay, imbitado ka aya? Apay masapol nga imbitado ka. Ay katuan mat Mapantagit din. Saan ka mabiyag no puro ka bain-bain? Nagadobay mo lagaya matao dito'y nagpabunyagan dan Saan ka nagsao sa upay dita? Upay ka giting. Tamapantamangaran. Mabisina kong. Ikas lang mabainak. Agda ako may. Pagbainam ko ma. Mabainak ka talaga pare. Agdatan dito uy. Apay, saan ka mabisin? Ay sa bagay. May tupay ni Bebang at PWD. Siyak tulakit din. Umay kakiding. Tapos magkita kayo kinabebang dito. Nagdras. O may kamanditaw. At daibaga. Anya rin tanana? Gayam mo jay naglukmag a babae amang mangan. Ha? Aywan, kumarik day jay. Bebang tinagan na. Apay ngay, nagaduki din ti kanon na. Ha? Itay ko pa'y asip-siputan. Nakamanon asublian ang ala itilitsyong kaskada fried chicken. Kat, kitaan niyo mo't ngamin di bagina, anana? Adawaam, tamangan numasubraan na kat ma-ospital. Mabainak mo't ang mga nawa. Kitaam, napanmanan na ngala. Aywan, ay, nusak nabsuga ko. Ay sos, ang mga numarbaye pagtugtugawan na aplastig. Sige lang, agala kay ti ka rin. Nakaala ko. Nagpasimot dito yung nalam. Nayunan. Agsubli akto manan Ha? Anya tinapasamak? Alala, at ang samot na atake dyan na Anya ka kasama? Anay ko, to'y likod ko. Itaray tayo di hospital ni Bebang. Matayak sa matan. Bangkita kayo na, iti panginugalan tayo kan kuana, intay di hospital. Ay, saan asa ka? Pakpakawan mo't ano siya? Ay, mga anak laeng mat, anak katugaw. Ay, nadagsan ka ngamin una, iso na dadaol lang yung nagtugawam a plastik. Kasano anadagsan, basit laeng matikinan ko. Anya abasit lang. Kat no nakamano ka, sublian ang ngala iti kanam. Basit laeng tikinan ko. O ayan nan nga, di panginuganan tayo kan kuana. Ayon sa matadwa, ti adda tricycle na. Ni Jerry tada tricycle na. Siyak, saan ko tricycle di paspasada? Agtal na ka man dita. Ay, kasya nyo ka din ni Bebang, taitarayo iji ospital. Jerry, Ay, sana siya. Ay, sus, maplato pa yung tricycle ko. Sige na. kasuksukat ko lang ti daligya tricycle ko. Pero jikit di maray. Dua kayaw na mangitaray kan kwa na. Ay, sus, jak la ko man imay dito. Sikan tumot nga man. Ni. Apa pasulan na ay?
Kasanungay ang maipanda kay hospital, bebang. Kat nagdagsan ka mat. Saan da ka maawit? Maawit naktupay nila kay ko. Kat no nilakay mo, ah? Yung may dakmat bagkatanan, Oh, ada do alalaki nga may mangbagkat kan ka. Da kayo ka dito may mangawit kan ko, na? Ay, natagsin aday ta. Sa pa'y nagkukutong kami. Agreklamo kayo pa'y laang. Di yung kadikasyan ti PWD akas kanya. No? PWD. Apay, kaano ka pa nagbalin na PWD, mat? Ay, basta PWD ak. Ay, bagkatan nyo kit din. Pare, si Kadya Ulo. Tasyak di sa ka na. Ah, sige. One, two, three, Ay na, nagdagsan mo. Ay, nahasan na kapulo sa may nga to. Ala, tumulong ako, tap lumabagkat tayo. Sige, agbilang mo na yun. One, two, three, Ay, sus, maidara mo, dumak pa yun. Yan na. Apay pinanda, gandak ngayon na ito. Sakmatan, tinaigoyod nan. Anay! Aglisi kayo na. Anyamat na kito yan. Nagdagsan lang arudan na ito. Magbagkatan may. Pasalsali kayo, may lang matinoy. Ala, aglisi kayo. Ay, matayaksan. Ay, si bibiyag ka pa'y bebang. Anya lakit din aya, danag mon aya. Asipig tayong. Asipig tayong itayan di tresyola pangilugaran yung kuwana. Di mo ko na adita tricycle ko ti pangiluganan tayo kan kuana. Ikaw na. Ay, maplat jay dalik ti tricycle ko Ay, nya kamutan. Pangiluganan tayo nga rod kan kuana. Ay, sana dita tricycle ko. Ay, saan na mabalin adito tricycle ko, mag... Agririyak ako. Ay, mataya ka talaga. Hindi dakla ka asyan mo. Paspasan matman ti ag-drive si ka. Tani, agngangabit sa amot ang tibiyag ni bebang. Ay na, kat no nagdagsan mo't ngamin day tapos sa heroes. Ni, apel nga si Mardang, anya tinapasamak. Kun kat. Ay na, naplatin na talaga. Ay sus, na, dua pa'y adalig tinaplat. Apay, asak pa'y lang mo, tinapili o pangilugaran kin kuwana. Naglukmag lang arudan. Ay na, kasyan tayo lataka din ni bebang. Naplat jay tricycle ni Jerry. Kahit nasawan, maplat mo ito'y tricycle ko. Konsensyayo matlaang numatay ni bebang. Kaya't mo sa batan na kadyal alyana no marabyan kang agawin. Nya mo pang butbutang mo. Kada maturog kay tirabi aprusan na dagita sakam sana ibaga. Apay adinak tinulungan hindi nabiyagak pa'y kunana. Gusto ta. Saan ako nabut na yun? Ala, itulog ko ni Bebang ay hospital. Ay na, nagkarumot ng tinapasamak dito'y tricycle ko. Madimat nga gandaran. Apay, asaan nga gandar? Naplat lang mo ta. Natukol to'y chassis na. Kitaam na Ay, wan. Nagkaroon. Kan, Ay. ay sus. Nadadaal pa ito shock absorber na. Jay, tricycle ko nga eh. Na-overheat mo ti makinana pare. Ay, kunak no to'y tricycle ko lang tinadadaal. Napir din to pa'y ti preno na kanyak. Ay na. Ay,
Kita am di sidecar ti tricycle ko. Oh. Sus! Narigat na matarimaan na itatricycle mo paray. Napirdi mo ito dyan sidecar frame na. Sus, agbayad na talaga na yabebang. Singirag. Yan lagi di mo ito na ito perwisyo. Ngayon pa ni Bebang kanta tayo paray. Anya nga iti ko na di doktor ko. Agbiagak ka di pa eh. Agbiag ka pa'y ano, agkisay ka, ititimbang mo. Tapay. Na, patamagang pa'y lang kat naglukmag ka lang aro dun. Saan mo't unay? Ay na, aklunom nga min ti parikot di tabagim. Tapno mabaliwam ti estilo, kan kaado ti ingkakan-kanan. Saan nakton a PWD? Kaano ka nga min aya nagbalin a PWD? Person with eating disorder. Siyak dayta. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Ako na ya. Imbagkan ka, Mari Marta. Tabasit lang day talabang. Apay ngay. Agsangit ka matang. Ay, talagang agsangit akon, Mari. Apay aya. Sangitan day talablabang. Kat saan matunay nga ado. Kita ang manda di lalabak. Adayong ado ngam day talabaam. Ay, agsangit ka talagan. Katuan, ano isyo ti kahit mong aramidon? Ay, Berto! Berto! Naan ano aya nila kay mo? Si Bibiyag pailaang anasabat ko, di ka naman. Ay, Berto lakay ko! Happy ngayon sukat na kita sa balay. Ha? Anya? Agyaman na kamare, taintulod nak dito balay. Kasano nga min, kat kunamot nga agtayo, kan ti panagkitam. Pudno mo nga min, mare. Agtay-tayo kan tilubong gapoy ti inaramid ni Berto. Ay, jakman mamati nga isukat na kanila kay mo. Apay asaan ka mamate? Kano insukat nak iti sweet 16? Ay, nagubing matan nga, itinangisukatan na ken ka. Ay, Berto lakay ko ay Amangan mo't, no nadamdamag mula ang dayta. Amo matan dito yung lugar tayo. Grabe, ti chismis. Pudno mare. Adda nangisen kanyak iti litrato da adwa naka-holding hands da. Nasingpot ka mo't nga asawa. No apay nga isukat na kapay laang mo't. Kawan, siyak tagluto, aglaba. Jak tupayin masangot ag sagaysay. Ay, amo ko, no apay nga insukat na kanila kay mo, is with 16. Anya ti amo marason mare. Saan ko mamasair tirik nam Ngam agrup-rupa kamot ngaminan akalaban. Nagloko akong pare ka. Oh, apay nga katawa ka kasta. Inistoryak laang adda babae ni kumparim Aberto. Agalakan? Apay, sana yan nakakatawa na ita, bakay? Apay kumaan nakakatkatawa. Kat no pirmi nga agrongrungaab ni Mari Marta. Imbes kumaamaasi ka, agkatkatawa ka kit din. Anya klase apanunot na itadakan ka. Ay, wala niya. Apay ngagbaiso akil lahat na nagkatawa. Ay, aguuyong kansan. Terason no apay ngagkatkatawa, bakay?
Kit gaputawang mo itsura ni Pare Berto. Nagngisit lang arudain. Pandakpay. Dapay lagayam kumayatkin ko anamay. Sapay to pul. Day tamot nga rin ti pakasid awak. Apay nga tamat. Nimod Mari Marta. Iso nga isukat da iti sa balay kaputan na ungay. Iso day tati kunakkan ko na. Agrup-rupa kalaban. Agasam tayo din na odi ang nagapada. Kinama ng Pare Berto iti bada. Anya? Inaramid na day ta? Ay, napit di mamaw. Nagtartaray ni Pare Berto ang nagpadaya, kin nagpalaod, nagpaabagatan, kin nagpambiyanan, lilimo na lubungay. Ay, sus talaga amarigatan ka, tawanan ni Pare Berto, Mare. Kas makita mo, Maray. Agasan man na tadwaan nagdadakkel at timbang awitan. Kaba alam nga awitan dagita nga gigidan. Nalagan laang mo, Maray. Nalagan day taken ka? Un, Maray, nalagan. Ni, anya day taawit mo ngay anak kasupot. Napanak gimatang itibagas ken asukar di ta kantina. Kasanong nga rin amayawid dagita ita. Susuuno ko na, Maray. Anya? Ada susuon mo? Ada pa'y awit mo adwa atimba? Kat awan nga rod nila kay kumare. Nasken nga aramida dagito para kadagiti 5 nga anak may. Biliba ka talaga kin ni Mari Marta. Agasam, tanaawit na di dua nagdadakkel atimba. Kin adapay susuon na di ulo na. Sa bali la di nakaagpil di kilikilina. Ay, nakita mo't gayam, apay adi mo pa'y tinulungan. Ne, apay ko matulunga. Kit ka ba ilan na mga inyaway? Ay, ti kunam kit di salot ka. Siya man tinakita mo. No babaero ni kumparim Aberto, si Kamat, sadot. Yantal na ka man. Nakabulsalat ta dagita imam, apo manag na dita igid ti kalsada nga inaldaw. Agbirbiro ka pala nga ron iti trabaho. Kat, ada nga ron tinabirukam. Naguray ka nga na. Ay, saan ako na makauray, agtrabaho kan. Naguray ka, agtal na ka. Ni mo't Pare Berto na ita. Itan sa lang nga nagawid ah. Ay, siputan talakay no, anya ti mapasamak. Way, hindi talikod ti balay dang agsipot. Ala, agin inayad ta magnatap no saan da ta amadlaw. Ay, nagrigat ti biyag ko. Siyakla amin nun. Agluto, aglaba. Ne. Ay, sus, ada kalaban. Ay, ada tatakaw anak astrak dito'y balay. Ay, ayan nandiyo badang. Ay, siya tayo na, oy. Nagawid ka pa ilang, awanan kay tibain. Ay, agtal na ka si Kamarta, ha? Di naklayatan ni Tipatang. Nagaw-awid ka pa ilang, salbag ka. Ay, di naklayatan iti Batang kunak na eh. Apay, kaya't mo ama balo adi na oras. Ijay kalatan ayan ti babaeng. Ha? Ay, kati sumay. Umay ko laalayan da kiti bado kan gamit ko. Taijaya ko. Anya, panawan na kamen. Isukat na kamin iti day a sweet 60 na babae, ma? Ay, di mo ilayat ko nakit na eh. Batang day ta. Panawan ka man layan. Awanan kay ti baeng beltaw. Ay, sus. Nay, sa akin iti planggana. Ay na. Anay. Ay sus, natamaan ka lakay. Pirmi mat nga agapadan ngamin. Ay, tumayamit din na giti planggana, kas kada pinggan. Ay, agawitan. Ay, nakarudan tani. Ado pa'y ti patayaban ni Mari Marta. Kunak amare, no narisutan ti parikutyo kini Pare Berto. Tanakita mimot anagawid. Kasano amarisot mare, kat imay na inala dagiti gamit na. Kayat mo sawan talaga pumanawan. Nuan mare. Ay na, isumot lagayam nga urela pinatayab mo, nagiti planggana kan pinggan. Ha?
Kasano nga, ma'am? Ha? Kuha ngamin. Nakitam siguro at mayab dagiti planggana ken pinggan ijay tawaan niya, Maray. Aywan, Mare, kasta tinapasamak. Nagpigsa, ti panangibarsak mo, Mare. Nakaungeta ngamin, Maray. Isungarod ahusto jay kunak, nga agrupo pa kaakalaban. Ha? Unsa nga agpaiso, Maray? Nang nangrulan, nagigam ka iti banang. Ay, sus, kasla ka la tumagbat. Kasla kalaban no Juan, Maray. Ay, nanakamak ka, kumare. Ison sa nga agpaiso nga insukat nak nilakay ko iti sweet 16. Naamiris mong batlangan, Mare. Juan, Maray. Kayat mo nga agsublikan ka ni Pariberto. Juan, Maray. Ang mumut alima ti anak may. Isu nga road, anas kan abaliwam day ta. Kasla kalaban alangam. Mabaliwak pa'y ayamat. Sanggano akon, manipod pa'y ide. Baliwam adi ti sexy alanga. Pang misis alanga. Mabalin nga ta. Bayam ta syakto ti makamuken kamare. Nay, nyaturo rayam dito paray. Ay man pagluganak nga agpaili, paray. Awan pa'y met lumabas sa jeep. Mano talaga ti lumabas sa jeep dito paray. Apay nga mindasan ka mapanidya para daan na ya. Saus. Ang mga nuumay ijay ni Marta, kamatan nakto pa iti badang, narigat ay. Nay, apay nakabag kamay paray. Pagan anay ko dagito paray. Apay papanamaya. Agkabalay kami na, ijay sweet 16 na chis ko. Talaga gayam nga da sweet 16 mo paray. Kasla interesado ka. Kaya't mo, taibirukan kamay. Ay, tilay bagbagan mo paray oh. Di mo ko na mabutang ka kini misis mo paray. Apay, sika saan? Kat no nakamamak di lang ana. Kasla pumatay ni bakat ko paray. Mas dawak yung nga. Tamay turid mo lat tang isukat ni misis mo. Ako na makarupropay ti kalaban. Makaumamay. Di pagamam kag pare. Ang mga numatagbat naktulakid Iso asakbay ang mapasamak da ita. Ay panawa kon. Jakpay kaya't ti matay pare. Anya nga tinagsaritaan nyo kini kumparing Berto iti waiting shed. Awan, nagitam lang nga nagsarita kami, agsuspitsa ka manay. Siguro sursurwan na kang agbabayan niya. Tila sumsumro dito panuno mo. Padasam nga agbabae. Awan iti panunot ko na ita. Nasken lang, adi mo panunutan. Sadot ka lang arudan, nagbabae ka pa lang. Ay, padasam kunak tumat. Unay mo ti pa ng kusila mo kanya ako na yabang ay. Padasam kunak tumat. Ni, parlor mo dahito nang ipanam kanyak, Maray. Wan, dito'y kaapumintas. Saan nga taan nangina dito? Mabalin at tawaran. Sino ti customer? Ni kumarik man ang Marta. Ay, si ka? Manungay ti bayad ko. 1.5 umanayan. Buokan ko. Nakasil kami ngamin. Oh, dinagla ka. Plus jay training ko kan kuana. Training. Anya training. Training at tapno agbaling ka ang sexy ang misis kanila kay mo. Suruhan ka ang magna sexy. Agunay kasmay sa sexy kan aglang lang a sexy. Oh, mayat day jay Mari. Tapno saan kang agrup-rupa kalaban. Rugyan taka din di training mo. Apay ngay, Jack makitkitan ni Kumari Marta sumaksak daw. Manang tangdanan iti sumakto iti danumda. Ha? Apay kimapsutay.
Insardang nanti sumakdo ata ang mga numatin nagjay matris na. Hanggang angaw ka mo. Pinagsardang ko na atapos saan mo adila-dilawan. Kahit kumusta ngayon dahil ta kumare. Ta insuka dahil iti sweet 16. No makitam tuman kit ni kumparim Aberto, ibagam tuman nga agawid ta umay nakitaan ni Mrs. na. Tapay. Ay, basta ibagam mga agawid. Ibagam, emergency. Ne, apa yan askin nga agawid ak pare? Anya tinapasamak? Emergency ka nung araw, pare. Ha? Ay, sabagay. Makabulan na nadyak nagawawid. Si Kaki, di mo. Nalipata mo na naming pinsan di pamilyang, pare. Kasano? Ket no grup-rupa mat ngamin akalaban ni Marta. Ay, nasayat mo, tagawid kan pare. Ta emergency ka no? Ay, won pare, pudno nga da emergency. Abay mare, anya tinapasamak. Kat agawid ka ngamin, Ha? Ay, makapadaan lang raw. taapay ko mamadanagan ka. Ha? Ay, ikaw, ay basta. Sige, agawid akong maray. Ne. Ay, sus. Sa balin samot abalay dito nasarak ko, Ne, nakurtinaan mo't tan nagititawakan. Ay, sus. Ne, nagbanglong. Iti nasayat arumara kon. Sa dino ti papanam, babe. Marta? Ay, siga day ta? Nakigtot ka, ta saan akong akalaban look alike? Ay, agtagtagain na paksamatan. Ay na, agreng ka, Bertaw. Ay, anya laki din, Bertaw. Agreng ka na, Na sexy akmat kat, no kayat ko ti agpa-sexy. O anya, sobrang ka di pa'y jay sweet 16 mo. Ay, sanan. Ay na, dito yakon sibay mo bakit ko, seksi. Ay na, mabalin mo matgay, ang tiag pa seksi. Ay na. Ay, anya laki din. Di pudno nga yan, kit ada kakuyog na asakripisyaw kakabsat. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Lumon lakay, abak mo pa yun ti baro ang mapanagaram iti balasang. Ay, sus, nakababain mo't No, kasto'y ti angot ko alab-salabsan dakdag iti kliyente iyabang ko. Kas kalabaro ang mapanag-duty. Iwan kayang bakit. Agobar tayo makita. Ngamin, agsakit niya may sa security guard na kadwak. Marabyan ka manin nga rud ang agawin. Ay kituon maturog kan tulatan. Tadamat kanyak ti tulbag, day tari daw. Ay, mapuyatan akmanin nga agaw awir kadagiti kambalta. Sapay no iti rabi ipay mga rud ti panagriingda nga agsangit. Ala, inakiding. Narigat ti mala daw ba kay? Sinita, nagkapuak iya bangkaw. Napangkuinwid raw, di kakaisuna kwartamay kininanang mau. Nakita yun ni Roger ijay, tatang. Iso ti naka-duty aya. Un tatang, nagrubat itay bigat. Nay, sa bali mo tinakita ka naka-duty di bangkaw. Talukay dagi niya security guard. Awan mo ni Roger. Awan? Nukas na.
Sa dinuay nga rin tinagyot yan na. Ay, abangan mo na ng ibaw nanda. Ay, umay kuman kitain na kiti apukok asingay. Mailiwak kadakwadan ka. Ay kauna tatang. Ne, anya ngay day tay gumyo. Ay, ayam da atrak-trak. Agpada da, tapnusan dan tong agapa. Ni tatang mo't. Babasit da pa'y unay. Saan da pa'y nga mo ti agay ayang. Kaya din itong dumakkel da. Tatang, mapanyuman kit di kitaan ida ijay krib da. Ang mga no nakariingdan, agluto ak iti pangaldawan tayo. Ay, wag ta mangal dawa dito'y balayaw. Malak na mapangkumang kita ay. Ay na. Nakay-ayon na gito'y nga anak mo Ninita, naglaingdan nga katawa. Wan nga ro tatang. Ang sangit da sangit iti rabi eh. Siyak ti kaasi ang mapuypuya. Nas ka nasublatan na kanila kay Mau. Isumulagaya makumot-kutong ka na nakaw. Pasaray nga min adda duty na iti rabi tatang. Ay, kasta katiriga na no security guard iti bangko ti asawam. Wan nga ro tatang. Ang imbagla jay adda trabaho nan angam jay awan. Sa bagay, dakkel samot ti sweldo nila kay mo iyay bangkaw. Adamot tatang. Iso amagatang ko dagiti kasapulan dagiti anak mi asingin. Ay, adaman da magaking kaninita nakaw. Awan nga tamot ti babae nila kay Mau. Ha? Ni tatangan aya. Kasano ko mang agbabae, kadwa dagiti anak mi. Kan madlaw ko magkatatang no adda babae na. Ay, sa bagay mo't kidi Nakaluto akon. Mangantayon tatang. Baybayan nyo pa'y ang dagiti singin di takribda. Ay na, agsangsangit man ng dagiti kambal dito'y kribda. Mabisinda siguro. Ang... Ne, apay ngay. Awan ni Roger dito'y abay ko. Anya ti oras na ya. Alas 11 iti rabi eh. Ne, napanan na nga ta. Ay, una yan. Itimplaak man pa itigatas dagiti ubing. Nakapimpintas kalata talaga, Daisy. Kunam lang, dayta. Ha? Awanan ko itibaeng! Ne. Kaano nakpay aluklukon, ha? Sumbat ka! Ha? Isumat lagayam asaan nakaanakita ni tatang ijay bangko itay, uray ko nam ajutem, tasabali maggayam ti papanem! Aglablabas ka na, Ninita. Ha? Apay anay iturod na kalukuan, ha? Natadaalan si cellphone ko. Kapot ay impurwak mo. Rumbong lang daytakan ka! Oh, panawan ka man langan. Pumanaw ka! Katsan ka nga subsublipay! Pinanawam day di asawam alosyang. Oh, kahit no dinadaan na si cellphone ko. Sinipat nakpay. Anya lakid din na ya. Kinaramutan nakpay. Ay sus, kita am nay. Umay ka. Taagasak dagita karamot di tarupam. Ay, naamuan nan ti relasyon ta. Kat anya kumaita. Nasayaat kit di tawinayawayaan na kan. Saan ka di nabayagan aday ti tarigagay mo? Ti agdan nata adwa? Ay, katuan Pues, napat ganin tikid daw mo. Duwatan nga agdan na. Bay amon day jay nga asawa mo. Imanawan niya Roger ito'y balayaw. Wan tatang,
Makalawasan itasaan ang nagawawid. Kahit kasano kayon ngay nga giina. Diyak amuno anya ti aramidag tatang. Imbag kumamot ano mangtay, di ti sustinto day tang asawam. Amuna mo day ta responsibilidad na. Ay, naskan ko mga mingagsarita kayo anasaya at anak kaw. Ay, saanan tatang? Naamwak iti kadwa na a security guard. Anabayag gaya man ti relasyon da iti day babae. Ngagtrab-trabaho mo ilaang iti bangko. Ay, dagitawan ng bain. Pampanunutak ita. No kasano ang mabiyag ko dagito'y singin nga anak me. Nagbabasit da pa ilaang. Mala, saan ka madanagan? Tanda kami ang nakasagana at tumulong king ka anak kaw. Saan da ka baybayan? Tangad daglang matitiw balay, amang kagkadwa kadatatang kananang, ibati mo dito'y dagita singin, tagbiro kay ti trabahom. Wen man manong. Ibilang ko idagas anak ko, tawan mo't asawa kan anak ko. Ay na, agyaman ak manong. Isukat adyak kaya ti makirelasyon, kapoy ti day tarason. Awan na talaga ti mapagtalka na lalaki tatapanawan. Nung sana mamartek, babairo da. Ala, saan ka matanagan ni ating ko? Da kami kadatatang kananang, ti makaamon ka dagiti singing nga anak mo. Anya, inikanda ka iti surat. Wan nga ron. Ikatandatan iji bangko. Immoral ka no, der aramiden ta. Anya lakid din. Sus, kasanoan amuan dati relasyon ta. Kat, nagado tinangigandanon kin ni manager. Ay, at birok tan ang rod iti sabali a pagtrabahoan ta. Ay, sika pa ilang ti agbirok iti pagtrabaho. Kahit ko pa ilang ti agtalinad iti apartment. Nabannog ako nga agtrab-trabaho. Waitress ka no ba? Itinasir ka na trabaho ni ading mo ninita iti restaurant iti ilay. Ay kat nasayahat ano kas tatang. Unakin ko na ang oray basit ti sweldo na, basta na pagtrabahuan na. Ay na, saan nga agpili-pili, takasapulan na ti kwarta ita, talagsinadan kinilakay na. Sa bagay Narika ta talaga ti single mother, tatang. Sikat ti makaamoy ti amin. Hello? Hello. Kayat ko ang makasarita ni Roger. Tilo siyang amisis. Anya ti bagam kan kwa na? Kayat ko ang makasarita ti asawa. Asawam idi, saan itan? Siya kun ti kayat na. Saan na kan akayat? Pangaasim ta itad mo ti cellphone kin ni Roger. Takayat ko ang makasarita. Awan ditoy. Napatag-unay ti bagakan ko na para kadagiti anak mi. Tulang ka kadi? Kunakmat kan ka awan dito ya. Saan ka man naong manawag? Imawag jay lo siyang nga asawam. Ah, kat kinasaritam. Marurudak man. Anya nga itimbaga na. Kaya't nakakano makasarita. Amok mo tibagana kan ka. Sustento! Ah, kwa, isuda itati kayat ko pagsaritaan ta. Jay sustento para kadakwada. Jack kayat nga ikamida. Ne, kat para kadagiti anak mi titid ko. Jack nga rod kayat. Bayam nga iso ti agbirok iti ipakan na kadagiti anak nyo. Saan mo't abaldado Napigsamot nga agtrabaho Jay sweldom, kukwak amin, Roger. Ha? Jack kayat nga sa bali a kabingay ko. Nalawag!
Anak mat nga rod anak katurpos iti panagadal ko. Tapno makastrukak iti napintas at trabaho. Mabalin ka mo't latang agbaligi. Ura na awan nalpas mo. Agbababawi ak manong. No kumatain lepas ko ti panagadal ko. Imbes anak ki asawa ak. Mayat ko matibiyag ko ita. Saan mo na may subli pa tinapalabas? Sangwam kit dino niya tagdama. Panunutom na anak mo. Nagadudita mabalin mo aramidan. Tapno mabiyag mo ida. Natang! Bumatang kayo itinatang! Ninita, Roger, naglako kay tan itinatang? nasken tapno mabiyag ko dagiti anak ta. Tapulos met asaan ka amang mangted iti suportar. Eko, pangasim Saan ka nga giskandalo dito palengke? Nagaduti tao. Tapay, mabain ka? Mabain ka iti aramid mo apan ang isukat mo kada kami iti mas ubing a babae. Ay panawan ka man langan. Saan namat maturog ti Diyos, Roger? Nagado ti utang ni Ninita. Agsasarunaw na kita agsingsinget. Kasarsaritak mat ida ngawan pa lang ti pagbayad na. Dumakdakkel na kita anak na. Kit umadadon ti pagkasapulan da. Pudno day tatatang. Agiskwila danton. Ni amin Ninita ti makambo ka na kita abanag. Sana bale? Tentong dumakil dagiti ubing. Isudan ton timang tulong kininanang dadatang. Sapay kumaa, anak ko. Nay, apay mo ta na marabrabyan kang agawin. Anya ko mat bibiyang mo? Ay sus, kinogdenden nata. Nasken lang apakibiyangan ka. Sa anak nga asawa. Iso adinak man tagikwaan. Anya, Nauma akon, Roger. Di mo tin maitad dagiti kayat ko. anya lagi din. Naumakan? Kurang pa'y nagiti itid ko ka. Binaybay aklang arod ti pamilya kon para ka. Tapno laing maitid ko amin na kayat mo. Apay, kurang pa'y nagiyay. Ay, nabanuhak kahit ko tiya ginana. No. Di ta kasalas ang maturog Jack kayat ti makikaidakan ka. Naggraduaran iti high school dagiti anak ko manong. Ay na. Uray siyak mo't. Maragsakan ang unay para kadakwada. Nataytayag dan ngam siyak manong. Kaano lang iti siyak timang suksukat iti diaper na. Ita, babarudan. Wen manong, nagbunga mo laang ang tirigat ko kadakwada. Isu nga uray si ka. Kablaawan ka mo't nakapaggraduar ka, uran may saka anang isakat iti panagadal da ading ko. Wen ngam saan mat akas ka rin na tirigat ang nagdaldalanak. Ken amok, ado pa'y ti mapasarak arikan. Takayat ko ang makalpas dagito yung anak ko iti panagadal da. Working student na iti anak mo. Tapno may tuloy na iti panagadal da. Wen tatang, isuda mo lang ang tinangibaga iti dayt na.
Total, dadakkel damutan. Kunadasan na kanwa kaya marigatan ka. So nagdesisyon na nga working student. Nagagda nga min, tatang. Amo na nga may, hindi ka sasaan mo, wala ka. Kaya damot ang maksayan ti panagrigrigat mo. Wen tatang, pudno day ta kinunayo. Ay wan gayam, ada bisita medical man. Awan ka mga gamay. Napanak nagisursur iti order a frozen foods kadag iti customer ko. Asino day ta bisita kaya tatang? Ni Roger. Ni Roger? Nakalagip man, kalpasan ti manu atawin asaan ang nagparparik na. Kaya't nakakano ang makasarita. Tapay-pay laang. Damagag man king kadaytay. Kaya't mo kaday ti makisinubyan king kuwana. Agang angaw kayo ka di, tatang. Saan kun akasapulan iti biyag ko? Oh, nagmayat mo tan, dahito'y disenyo nga inaramid ti arkitek abalayo ni Nita. Wen manong, regalo da kano kanyak da ito abalay. Agasam dahi ta pa nagdungudakin ka. Saan dakpay kit din akayat apagtrabahon Ha, tapay pa'y laang. PMA graduate yung may isang anak mo. Diyan mo't may isang arkitek. May tadaamin na nakayat mo ni Nita. Saan mo nakasapulan ti trabaho pa? Pudno da ita manong. Ay na, nagsurte ka na dan itinaanos ka nasisingpot nga anak ni Nita. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. At yaman ka ba'y itingkay panang tarabay.